Kanang Yahweh, simbolo na sa authority. Niya, si San Pedro, ang iyang simbol, Yahweh. Nga naman, tungod kay siya maoy dunay authority nga moabli o mosira sa ganghaan sa langit. Biliba, no? Moabli o mosira sa ganghaan sa langit. Kinsa may nipiyal niya ang Ginoo nga matud pas ikaduhang pagbasa, kinsabay makatsaysay sa iyang gahom, kinsay makatambag niya, kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan, kinsay siya maoy nagbuhat sa tanang butang og nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya og alang kaniya. Grabe kaayo ang nihatag niyag authority kay mao gyoy author sa tibuok kalibutan, gahom, kinabuhi og sa paman grasya. Kanabitang karon hapit naman ron ang hapit naman rong barangay eleksyon. Mag-filing naman tingali ni sila karong simanaha atong iyampo nga maayo lang untang kahimtang. Kanang mudaog ka sa eleksyon, unsa may imong bation inighatag sa kanang gitawag og authority na bang inig oath taking. Unsay bation, malipay o maguol? Ha? So, naminaw mo diya, wa. Kana bang inig oath taking ba sa nakadaog ang giproklamar sa Comelec, unsa may bation, maguol o malipay? Oh, kana authority na. Niya, kung mudaog ka isip mayor, inig oath taking, maguol, malipay? Hay may mas dakog kalipay, ang kapitan o ang mayor? Pindi. O niya ron, presidente kas Pilipinas, inig-oath taking nimo, malipay o maguol? Sunna ka na kay authorities Pilipinas, dako anang grasyaha, unsa nakagnaa kay authorities langit? Si San Pedro ragay nakadawat ana. Pero dili na exclusive ni San Pedro. Hangtod pod na sa pariha ni San Pedro nga mao ang iyang kaubang mga apostoles ug ang tanang mga magtotoo nga miproklamar nga ikaw, Jesus, mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ang tanan nga mosulti ani og nituo og nituman tagaan dayog authority. Maora ni authority nga wa magkinahanglan og eskwela. Di kasagaran sa ato mga authority kinahanglan magyud kang mo eskwela. Bisan gani kanang managan og kanang mga posisyon sa barangay, ato magyong susihon og naa basad nay grado og way grado moingon mo tamihid man ta usahay. Ayaw bugo kay nastanan. Ay. Nya sunod ay natong tan-aon ang ilang authority naaban na siya kwarta niya. Nay kwarta niya. Aka na ato na pilion. Kabulahan ta na. Ug wagan ni kwarta niya. Wa nay ayo di ta kapangayog bugas na. Pero ang authorities langit, way grado si San Pedro, pobre, way kwarta, pero maoy hawd sa langit. Gikono be, lingay mong tupad. Ginaganahan pa kang mo eskwela o malangit. Gina. Naon sa may mo eskwela o malangit. Daghang baya kay rong nag-eskwela panahon sa Jesus na si daghang mga lawyers, daghang mga nagtuon sa balaod. Pero wa kaila ni Jesus. Wa kaila. Pagpangutan ng Jesus dire, kinsa man kuno ko sumala sa mga tao, nga sige lang taghap-taghap.
Ikaw tingali si Juan nga magbubunyag, ikaw si Jeremias. Way klaro ba? Pero si San Pedro, klaro kayo. Ikaw, mao, ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Pagkaklaro. Pasabot, wa na ko'y laing ilhon nga authority sa akong kinabuhi kung dili ikaw, Ginoo. Pero karon kita, daghan kay tagiila nga mga authorities. Ang unag yung authority, ang atong self. Kinsa ninyo dinhi nga mosugot lag tamparoson, unya mo patamparos lang yapos pikas aping, taas ang kamot. Tanawa. Di ba musupak man ka na, pero pulong ba yan as Ginoo? Authority ba yan as Ginoo? Mao ba yan ay gitugot sa Ginoo? Matud pa ni Jesus, ang imong itugot din ni siyota, itugot sa dito sa langit. Natanawa, di ba, ang gitugot din ni siyota, atong supakon. Ang gitugot din ni siyota, gitugot sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Kinsa may musugot ana, taas ang kamot. To kayo sa kabuk bata nga gamay, mauragay ni isa dito sa uployo. Kana na lang, authority ni Jesus nga niingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kinsay mosugot ni anang maong authority. Wa gyapon. Sa may sunod pa gyud. Niingon si Jesus, pasaylua ang nakasa nimo kapituan kapito. Kinsay mosugot anang maong authority. Nay ni isang usa. Way, klaro, tulo ka buok. Tulo. Kanang authority ni Jesus nga niingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, taas ang kamot. Wa, gyapon. Sastilan. Sige, ato ko nun sa wayag review. Kanag yung nakita nato, gitugot ba ni Jesus nga pakuluran ang buhok? Tanawa, di ba daghang any color? Gitugot ba ni Jesus nga kiskisan ang kilay o nya badlisan? Authority ba na nga gihatag ni Jesus? Gitugot ba ni Jesus nga magsige mo inom anang pills aron di manganak? Gitugot ba ni Jesus nga magpalaygit, magpabasiktomi? Nda, hilom lagi mo. Gitugot ba ni Jesus nga mag-abortion? Gitugot ba ni Jesus nga magsigi kag panaot anang imong isig katao tungod lang sa politika, tungod lang sa business, tungod sa kahakog? Gitugot ba ni Jesus nga magkabit-kabit, siging kinabitay? Gitugot? Gitugot ba ni Jesus nga mag-premarital sex ang mga batanon? Way mga kasal, siging tinukhangay? Hilom lagi mo. Ang gitugot ni Jesus kinahanglan atong sundon. Ang gidili ni Jesus pinaagi ni San Pedro ayaw gyud supaka. Di ganita mo buhat sa gipabuhat ni Jesus o gisugo siyang balaod, gitawag nag sin of commission. Aun sana? Sin of omission. Omission, kay imong giumit, wa nimo buhata ang gisugo. Mubuhat ganitas gidili ni Jesus, unsa man na? Sin of commission. Imong gibuhat ang dili ipabuhat. Commission and omission. Pulos ginasala. Unsa may mahitabo kung mosunod ta ni Jesus? Unsa may mahitabo? Tagaan sa tanyag authority. Matod pas unang pagbasa, katungwa mo sunod sa kabubuton sa hari, ningon ang hari palagputon tikas imong gipuy-an sa imong gibarugan. Palagputon tika. Nya kadto sang mutuman, iyang gibutang, siya maoy mo sira, nga way makaabli, siya maoy mo abli, way makasira. Sa may pasabot ana, duna kay ligon nga dili gyud matarog bisan unsa
lig-on nga baruganan, way makapalagpot nimo. Tanawa na mga tao nga magsigig sunod sa Ginoo, di ba relax kay na, makabuhat ra gid na sila bisan unsay ilang gustong buhaton. Kinsa dinhing asawaha nga makapadayon ra gyud sa imong paghigugma sa imong bana, bisan pag ang imong bana magbisyo, mangabit, mangulata pagyod, itaas ang kamot. Kada bang mo padayon ra gyud kag higugma. Tanawa, di ba pulos mo mga buangon, mga asawa. Kana bang makaingon ra gyud ka bang makapadayon ra gyud ko? Nothing gonna change my love for you. Nga naman, kay mao man na ang gugmas Ginoo usad nato, mao man sad nay atong sundon, gilud-an iyang naong, gikulata, gilansang sa krus, gibudhian, sige ra man gyapon sa gigugma. Nga naman, lig-on man ang akong baruganan, way makapalagpot nako, way makapatarog nako. Pero kita, pagkadali ang matarog, kadali ang malagpot, dali kayong mawagtang ang atong gibarugan. For better or for worse, in sickness and in health, sa panang usa, for richer or for poorer, till death do us part. Anhi pa din magsaad-saad sa simbahan, kupot-kupot pas kamot, magdrama-drama pa, video to the max, dugay pa kay muso dire kay magpicture-picture pa diya, ighuman pa kay dugay pa kay mga wagtang, kay sigig yung pusing, sapnay-sapnay naman, talikod-talikod naman, bityo-bityohan. Igabot pag yun nga to sa reception area, dugay pag kay musugod pangaon, abot pag tagurha ka oras, kay sigig yung binidyohay, naghinguyab na lang ang mga nagtambong, gutom na kayo, kay kunuhay, ato gining i-record ang inyong paghigugmaay. Dangtag 5 ka tuig to, gabuwag na mga panuwayng dagko. Nga naman, kay gasunod sa kaugalingong mga pagtulunan dili sa Ginoo. Na siya. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga bisag magyaw-yaw sige inyong asawa, magsige pag nagpangaway ninyo, pero di gyud mo muundang sa paghigugma o sa pag-smile nila. Taas ang kamot. Mayo. Kay naagi ni Paas Isas kamot. Nauton tadi na mga bakako, no? Duharasad kabuok. Luya. Kanay sakto. Kana bang mo commit gyud ka ba? Hala na, bisag unsa pa nilang buhaton, lig-on kong baruganan, matod pa ni Kristo, murabag balay ba, nga gituko dias bato, bisag damagan panastanang mga bagyo, mga unos o mga baha, magpabilin siyang magbarog nga lig-on, kay natukod sa bato. Matod pa ni Kristo, ikaw Pedro, niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug way makalumpag niini. Kinsa man ang simbahan? Kita kanang naglingkod diha, imong tupad. Sige, kanilang niya, gamay ra jud kay ning gitugot sa Ginoo, palit mog slot. Kana gamay ra jud kay nastanan. 100 pesos ang atong slot para sa holy pads. Haron maka-retreat in taong mga pari. Tag 100 pesos. Kinsa ninyo din himusaad nga pader, dili ko muuli karong adlawas amo kung di ko kapalit og holy pads. Taas ang kamot. Uy, kaluoy, tulo ra ka buok. Magsigi mog simba dinhi. Kanay pamoyboy naman gini. Sige mog simba dinhi, sige mog kalawat, sige mog pangayog pari, labi na gid inig kamatay, sige yung pamisa kada gabi. Nya karon mag-retreat mi, pangyuan lang mog tag 100 kada semana, di kyun mo muhatag, kawa sa ninyo tao igabaw. So, joke ra na. Pero mura ba yag may pagkatinood na gisulti. Pero salamat nga nanay ni Tubag, no? Ang update sa atong holy pads nga nakadawat na ron sila holiness, peace, and divine salvation. Ning abot ng atong halin as of yesterday og 5,774 slots. Pakpak.
Gusto pagid mong mabalaan, naapay 94,226 ka slots nga available, tag 100 ra gid ni pesos per slot. Nga palitan ni ninyo ha. Amo intaw ning gamiton karong November 7 to 9, pero mas maayog mahurot og palit karong buwana or sunod bakang buwan para intaon maluag-luag ng dughans committee ani. Nya natay 10 slot challenge para ani sa ato patag 1,000 each para ni sa atong ikanapo nga foundation anniversary dinhi sa atong parokya. Nya 10 slot challenge ato pa mo palit mo og tag 1,000 na po ka slots sa Holy Pads. Nya as of yesterday nakadawat na ta og 354 ka 10 slot challenge. So pakpakan sa nato. Salamat kayo. Sa ato sang 10th anniversary isi parokya karong September 5, 2023 nasa tay mga ginagmay nga activities. Una, maghimo tag Triduo Mass sugod sa September 2, Saturday, hangtod sa September 4. Alas 6 sa buntag o alas 6 sa gabi ang atong Triduum Masses. Unya, naatay motorcade, inighuman sa alas 6 sa gabi nga Triduum Mass. Pasabot, September 2, 3, and 4. Libot ta sa atong parokya. Nya inig ka 5, ang atong High Mass, Concelebrated Mass, alas 6 sa hapon. Nya human ana, natay panihapon sa musimba lang na. Ang di musimba, way kaon. Ang musimba ra may atong tagaan og ticket sa para sa panihapon. Pero nasa tadihay banda-banda, live band, dinhilang ko sa atong parokya nga mga banda, nga local talents, para lang sa atong dinner nga gamay. Niya, pwede mo tanaw dito ang uban nga wa mo simba, pero ang nisimba maoray atong tagaan og unag pagkaon og nay sobra ato ihatag sa uban. Niya dayon naatay special slot ani kay naaman tay budget nga 600,000 manghatag sa tag mga bugas 5 kilo packed rice ngadto sa atong category D nga mga pamilya dinhi sa atong parokya. Kay bawo mo og unsa no ning atong mga categories. Ang A kanang nindot og balay, nindot og income, di na angay hatagan. Ang category B nindot og balay, dili kayo nindot og income, di sana tagaanan. Ang category C bati og balay, bati sag income, medyo tagaanan po na. Pero kaning D porting bati ag balay, hapit pagyud way income. Mo na atong category D, mo na atong tagaan. So kung doon na mo yung mga 5 kilo packed rice diha, ipanghatag na gikan karon hantod pizza 4, kay pizza 5, pang-distribute na ngadto sa category D sa tibuok natong parokya. So hatag mo ani, special slot, tag 100 gyapon pesos, nagkinahanglan ta o 6,000 ka 100 pesos a special slot niya angan aning maong slot healing, strength, and spiritual growth. HSSG, healing, strength, and spiritual growth. Nganong mao man atong title? Si San Vicente Ferrer nga atong patron, healer. Ang atong parokya nagkahiusa, strength. Nya spiritual growth kay nagtubo ang atong parokya, nag-anam og kadako, nag-anam og kanindot. Mo na naasad mo'y spiritual growth. Luya magkaimog mga nao. So mao ni ang atong special slot. Nganong ato man ning gihimo? Gitugot nis Ginoo. Unsa may gitugot sa Ginoo? Maghigugma ay kita sa mag-usa ka lawas. Usa ka lawas pasabot
unsay activity sa usa, activity sa tanan. Nya kaya nga atong parokya maghimo man sa anniversary atong apilan. Ang atong kaparian sa Pilipinas maghimo mag-retreat atong apilan. Di tingita maka-apil sa retreat, pero kutob sa atong i-apil ngadto mahimong koneksyon nato sa mga grasya nga madawat sa tibuok simbahan. Ingon ana ang gitugot ni Hesus, dili ng panag-away, dili ng pagsigig dinautay. Muna iyampo nato ang ato mga politicians karon, labi na kining managan sa posisyon sa barangay, nga dili unta mo magsigig dinautay, di mo magsigig away, dili mo magsigig sinikmatay. Kay inyo nang buhaton, palagputon mo sa Ginoo. Unsa may unang mulagpot, ang imong kalinaw, wa na kay kalinaw. Sunod nga mulagpot, ang imong kalipay, wa na kay kalipay. Ang sunod nga malagpot, ang imong kabalaan, mawagtang. Wa na ganining tulo, ang imong naong murag patay, bisag buhi pa ka. Sa to'y mawa, kalipay, kalinaw, o kabalaan, KKK. Lingi ay mong tupad, inanapa kay KKK diha. Kadtong na ay KKK, kalinaw, kalipay, o kabalaan, bulahan gyud kay na, manindog ta.